Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniligyan po niyo boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. May paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes. O gapit sa 22 na buwan sa Hunyo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maisgutanan karon nga buntaga makigsunan. Bagyong Francisco nga naana sa typhoon category, mas nikusog pa samtang naana sa 715 kilometro silangan nga bahin sa Tuguegarao City sa Cagayan Province. Straight to the point. Nagdala kini og hangin nga 140 kilometros ang matag oras. Dool sa sentro og unos nga 170 kilometros ang matag oras. Straight to the point. Padayon kini nga mag-irog sa kasadpang amihanan kasadpan nga direksyon nga hangtod na ugma Hunyo 20 tres mga sukid tigpaminaw o gipaabot nga mobiya kini dinhi sa nasod. Straight to the Ato point. ni tagay pagtagad lubutaga mahigala sa ato pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kay matay higayon mahigala nga dunay bagyo murag kanunay sa mahulga ang ato mga higalang mga pagbaha. Gumikan kay bagyo karon mahigala di naman lang kutob lang sa hangin nga kusog, apil pang bulog sa tubig mahigala nga maoy mo atake mga sukid tigpaminaw. Unya kung mabulog ang tubig mga higala, di malikayan nga mahinumdom na punta sa problema sa flood control scandal. Straight to the Nakatanig point. pagtagad lumuntaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. muduaw sa Sugbo karong adlaw aron mutambong sa lain-laing mga kalihukan. Straight to the point. Sa Pikas Bahin, Metropolitan Cebu Water District kon MCWD. Nipalapad sa kampanya niini aron kaminusan ang mga water leaks nga moresulta sa pagkausik sa tubig inay magamit pa kini sa mga konsumidor. Straight to the Ato point. sa nihatagay pagtagad lubutaga mahigala sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to Kaya the dunay point. mga daghang nagbagulbol ron, gumikan mahigala sa kamino sa tubig mga suking tigpaminaw. Straight to Doon the na pa'y point. mga kaigsuon na to sa talisay mismo nga apilsan nga nagbagulbol nga ano ba ning among lugar nga hinay man tubig nga dili man gani magkuha og tubig unta sa among manang nga river. Straight to the point. Nagata sa nagpagtagad lubutaga sa atong pabanuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin, Cebu City Mayor Nestor Archibal gipadali ang pag-establisar og 5 ka kilometros nga motorcycle lane sa Banilad Talamban Road alang sa mas hapsay nga trapiko og igong proteksyon sa mga motorista. Straight to the point. Kata sa nagpagtagad lubutaga mahigala sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. kauluhan og sa ubang bahin sa nasod, Davao City 1st District Congressman Paulo Pulong Duterte ni-great sa iyang amahan og Happy Father's Day nga iyang gi-great mahigala si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga gihulagway niini nga iyang inspirasyon og kalig-on. Straight to the Giapil point. na lang po niya og great ang mga amahan nga matod niya mga bangag og kurap nga naa sa gobyerno. Ato sa nagpagtagad lubutaga mahigala sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ato point. day nga belated Happy Father's Day, no? Happy Father's Day day sa tanan nga mga amahan nga mga responsable kayo mga higala. Doon na po'y nagpost kasamang kay kadto kunong amahan nga wa na nagparamdam. Happy All Souls Day nila. Wala katong amahan kinahanglan mo paramdam gyud mo diha. Og sa ato mga amahan mahigala nga mahigugmaon ngadto sila mga anak ug sa ilang pamilya mo na pinaka-importante mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Samtang retiradong Supreme Court Justice Adolfo Ascuna nagtuo nga managlahi manginahanglan og 16 kaboto sa Senado
aron i-convict si Vice Presidente Sara Duterte gawas lang kung si Senador Ronald Bato de la Rosa ideklarar nga fugitive o disentitled o makonsiderar nga senador nga constructively resigned. Straight to the point. Naglalis na po ni Ron Mahigala, lahi na po ng hisgutanan, labot na po Mahigala sa conviction ni Vice President Sara Duterte. Pirmero Mahigala ang pagkuha sa leadership sa Senado nga 13 gyud, 13 ang gikinahanglan kay of all its members man. Nya ang member sa Senate Mahigala 24 man. So 13 gyud ang gikinahanglan. Og 12 ra nakuha, reserba na daan ang Abilino case. Mamao sa mahitabo ini karon pagkonbiktong Sara Duterte kay ang 2/3 votes may gikinahanglan Mahigala 2/3 votes of all its members. So ang 2/3 Mahigala sa 24 is 16. 16 gyud ilang kuhaon aron makonbikto si Sara. Nya i-reserve na landaan kay kundi gyud magkakuha 16, andam na landaan po ng Abilino case. Atol ni agi katawa mga sukit dig paminaw. Tagan-tanig pagtagad lubutaga mga kaigalaan mo ni medyo lahi ron mga higala ang impeachment. Lahi panahon ni Irap, lahi panahon ni Corona karon. Grabe gyud mga higala nga kwan. Kining binirahay mga sukit dig paminaw gumikan kay dili ikalimot. Si Vice President Sara Duterte doon na sa clout nga iyang kaugalingon. Mo na nga iyahay na lang ni ron mga higalag binirahay rag tag of war mga sukit dig paminaw. Og kinini ang senaryo ini mahigala ato na nalantawan pareha ni mahigala sa binirahay ni adto mga higala nga June 3 nga kinini ang ilang gibutang Senate President pro tempore mga higala si Win Gatchalian ang gibira ato duha gyud wa man mabulto pagkabira si Chis Escudero og si Joel Villanueva wa mabulto natanto man Straight to the point. so may hinungdan nga gipahauman mahigala sa Abilino case. Kini karon 2/3 votes, 16 gyud ang gikinahanglan. Di gyud gani makabirag 16 pahauman lang sa gihapon Ato ning i-discuss may gala karong butaga tagan-tanig pagtagad sab sa atong pabanuban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang sa laing bahin dito sa abroad, US President Donald Trump ni hulga nga moatake pagbalik sa Iran kun galing mahigala padayunon gyud sa Iran kay matud pa misrado na sab kini. Ni pahibaw na sab ang tiran nga ilang siladaan o gislanhan ng mga higala pag-usab ang Strait of Hormuz. Straight to the Kaya point. tanig pagtagad do buntaga mo man ni nagkamahal mga higala sa atong gasolina, sa atong krudo, sa atong mga produktong petrolyo gumikan sa pagsirado sa Strait of Hormuz. Unya momahal pod ang uban mga higala mga palaliton. Kadugayan mga kigalan gipahimuslan lang sa ning Strait of Hormuz. Bisan pa mga higalag mobaligya lang og kinhason, bisan pa mobaligya lang og lagutmon, bisan pa moadto kas punuan sa manggahan mingon ni mahal na. Ngano ni mahal man? Kay tungod sa Strait of Hormuz. Naon sa bang kalakihan nga wa man mo gasto ni gasolina. Kami pa magani may nianhi nganon na apil mga Strait of Hormuz ani. Tagad ni pagtagad lubutaga sa atong panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini point. uban pang mga isgutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.